Ako sa Mindanao, Oh. sa Surigao, Oh, doon. ako'y pinakadaghag kayo tao-itaan dito. Ay, alangan. Lagi. Wa di mo kabalo. Oh, may kabalo kay. Natural Wala kinaman ta sa Cebu. istorya nga ganang nakikayutaan. Naaman ta Cebu. Oh, Di sa sa awan mo Cebu. asindino ka. Ha? Asindino. Asindero ko dito. Pero kung abot ko Cebu, basuriro. Kapalag di bas. Dako kayo kitaan doon. Nako kayo kitaan. Sus. Ako di man ko ang bugiro pagkatao doon. Nasa may fish pan. pan? Ano mo sa mga isda ba? Isda rin. Muto mo sa dili doon. Grabe isda sa mga Mo ba? Muto mo sa dili. O kaya na pa rin mong isda ay makitang tubig. Biya. Isda mo na ba? Magsikit-sikit talaga. O kaya na pa rin mong isda ay makitang tubig. Ang tubig, kita mo na sa isda. Gabi. Samo ano? Samo ah. Naayo sa kakuan sa kuha kanang gisud na ko gitawag na ko nga private room na ako. Sa ang panganod akong gisud. Panganod akong gisud sa akong kwarto. Ba? So, listen mo ko ginawa doon. Ha? Lagi. Amo adol. Bukid, taga Mindanao man ka no? Oh, taga Mindanao. Sa Bohol, lugar sa mama. Oh. Bukid kayo mong balay bukid. Oh, parang nana bukid. Oh. Doon sa bukid dol. Dito ang mukuan. Kanang baluarte ba kanang mansion ba? Ah, mansion. Oh, sa dili dol. Manglabang mo jugo kaya kung may mga Oh. ba. Oh. Igagi sa plano hapa na yan. Mo ba? Doon masa. Grabe. Igagi sa plano hapa. Kapasunod. Panganod. Diyan mga ihay. Diyan mo bodo mo sa nila. Biya. Grabe lagi. Sa moang lugar kana akong kayitaan. Naita ko kayong bangag diha. Bangag sa? Oh, bangag. Nya sa nga bangan. Oh. Dana or gana. Nagpabarog. Gabarog. Gabarog. Oh. Nya matinganan lang kamo. Oh. Kay inigsud nimo. Unsa man na? Inigbalik nimo gawas. Oh. Di nakatao. Unsa ni ka? Unggoy na. Ayan. Nindot ina dito. Ano bangag ka yung tao na eh. Mabita Labi na. ato, labi ato ba? Gusto mo yung trabaho ba? Oo, di imong trabaho. Amari gihapon, may karo. Kay ingon akong nabalitaan nga Oh. nag-away ko no imong mga kauban nga nagtrabaho kay pareha ko no nimo silang ulan. Kino na? Kung ano din Kana. Ako arda. Ay mo ra na. Sa gigikapoy sa koron kay Ka. Uy! Ano boss? Ano ka boss? Goal kay Taon di ay. Ano ka? Kung ka sa mong storya. Ano ka? Unsa di ka? Sino sa goal bi? Ano man? Ano ina na ko la. Ko la. Goal kay ko eh. Ano lagi? Unsa na tao ni di? Tao na eh. Tudloan ti kag-goal unsa man? Kay Goal ang golo. Atong dumay ko sa problema. Sa problema nimo. Sa problema nimo Kay nung ka boss no? Wala ko kay no. Di mo si minom. Tumar. Sa man day, unsa man nimo? Problema kay ko. Ano man? Unsa lagi na problema? Balik problema sa lagi. Insulte oy. Uya na problema. Gunit ka, gunit ka. Ayo, ako na. Unsa problema Unsa kani? lagi problema nimo? Sulti mi. Problema. Problema Kasi matambakan para to na sobra. Ang akong uyab, Ano man uyab nimo? ang akong uyab dito sa kuan, Lite. Oh, Sa kabuk. Nyari diri. Dari din na ako uyab diri. patay. Nagabot. Duha ka bukong mo babae May nyari diri. problema ka. Kadagan ka kuya. Oh. Kaya Ay bantog rayo. Sinaw. ang kuya wala magbuglo. Magbugloan ko. Nga, mauna ganun. Dili na sila magbugno kay ilogan kanila kundi ikaw ilang bugnoon. Kasi di kay bugno Basta gibiyahan sa liti. Naani uli. Di ba sila ka mo suportar nila? Ha? At tagaliti, nanhi dire. Nya ang nag-abot. Nag-abot sa Cebu. Oh, duha. Bakit ka ba magkangana sa Problema ko. Cebu City? Bisa mo insulti nimo? Nitsa sila ako. Nitchat ka sa way mo cellphone. Nada ka cellphone. Bitsat na ay mo silpong kipad man. Oh, kipad na. Klaro. Pagsikor di ay. Nitsa na ko. Chat Sa kipad. Sa kipad. Kipad. Sa kipad. Aw. Text ang tawag ato, dili chat. Nya. Ya. Nakong silang do. Nitsa og ni-text na jud. Ni chat og ni text. Ako di mo no. Ang usa ka babae, hatag nimo ikaw kay ngano. Eh pasawa tos gawas. Oh, pwede. Libo ra ka na iya libo. Oh, diha. Usa ko bra gikaingi na. Ayay. Oh, pwede gyapon. Pwede. Kay tawa, tawa. Sa kasubraan nimo kiyod. Nawagtang. Ang unsa? Nawagtang kay sige magkakiyod ko. Murag ka nang kabantay mo ka nang pagbagyo mo dito ba? Pagbagyo mo dito. Nagbaha man to. Tara murag ka nang kalimog Carabao Grass. Oh, nang haploy. Kapalo mo, ayaw cool. Ayaw kapalo mo. Nakakita ko sa usa ka video ani niya. Mo ni nangatanggal ni. Kay kada niya uyab iyang tirahan. Ana niyang buhok. Mabitaw niya on daw. Kabaw mo yan ang itsura dol, pariunon yan eh. Di duda sa Pariunon ni. to pagbagyo. Uri ko daw. Oh. Wala ko ay kwenta ka ba. Pariunon ni siya. Pariunon bitaw ni siya. Ang problema lang, sa panty. Oh, panty. Oh, wala siya problema. Katong panty. Wa pa jud labi. Pamot kayo. Dalilingan ang Wala niya akong problema, ikataw-katawa. Boss, lapi ato boss. Nakatultol rin siya sa imong gipuya. Nakatultul. So to pa, nyari ka diri sa among gitambayan, mga pastor diri. Tapos turo Na madamay mi. Ha? Madamay mi. Oh, Tama ito Nya amo ra ba untang plano nga di mi madamay. Sama na ron. pero ang mangutan na madama ka to.
Pwede ra. Pila man nakabuk ang mari. Duha. Saman. Pagalitan, ano, kung balitan mo ariya duha. Di mo ariya duha. Ako na, ano duha. Para di ka masakitan ba? Nakoy teknik. Para sa masakit. Sabi ang Diba? ibakon. Inikabot sa usa. Bingo ka. Nya moabot na siguro ng usa. Magaway na, man. Ang usa na akong kuptan sa iyang hawak niya. Alugon. Ako alugon. Ani dul. Duha ka babae. Duha ka babae. Ang usa, ihatag niya. Ang usa, among tungaon. Pwede ra. Pwede ra din tunga niya. Pwede na. Alaplapon. Iya para December, ako para New Year. Pwede ra. Di, tungaon na mo. Ang imo lang. Ang ako sa ba, yung katutungaon ba? Imo taas. Iya mo boss. Dili kulang. Ano? Mga mili-mili. Trabuhan nito ron. Trabuhan nito ron. Imo, ang boss kasi tige. Ya. Ang problema kay ang taas, mo reklamo man na. Kay mo naman Bay, sila nga. monitor ron gani yang babae ato lang yung tambagan nga. Unsa magimong bato, unsa magi duha naman sila nag-abot diri. Ito maron, kikaroon tataod, mo ari ito ron. Mo lagi, oo. Imo masagi panas inyo hagod tanaw nakataon sa tambayanan noon. Nagduan sa sining balay. Sa malingawan imbis ginawan ko na mo kay Kuha pag kaglain lugar yung sa inyong balay. Ayita. Mo jud. Lagi. Uun ko ni ron. Di, iso silang gwapo sa ta. Malagay, Lagi. guwapo lagi. Mausad. Ay tani. Hoy, Sama tagas mata tagalite. Karong di ha. Tagas ka ma'am? Ikaw ko sa liti. Mo tagalite. Namulite ka na. Ako nang ibaligyan ako sa saging na to. Ako nang dito ba biso pa magkuwang. Para bakit na nila ko makarin din niya. Ano nga kaparat mo? Ito, Babae ka do, sa lagi ni duha. Dili ko kay palo. Lo, sao mo na nimo? Ayos sa mo tukon lo sa sis. Taming ubos mo tukon. Patay ka diha. Tukko ng ubos, delikado. Wa na gid. Naunsa naman yun? Wa na gid, delikado na kita ni. Mong gipasagatan. Hoy, dalusoy na ka na ka dire. May taga Cebu. Nara man ka dire. Galera ko nangita nimo. Kita sa imong boarding house. Oh, sa mga atin ang dalusoy. Ako ita mo ko kinong ipulihan mo king buhok. Uyab day mo di ay. Uday, may rami nagkauyab ani niya. Oh, unsa man kita? Naunsa mo na mo? Naunsa mo na sila? Sa tuka. Sila ginduhay mo gidungan. Gilumpong ni mo sila so? Gilumpang man nimo. Kinsa may kulion lang do or kamay magilog niya unsa man Unsa man dalusoy? Wa na ko ni sila kilumpong. Oh, dalagot ka nimo dalusoy. Kuha pa ni lumpong natin sa Isa ka na kawa na.